Padayon pang giimbestigahan karon sa Lamitan City Police ang pagpusil patay sa usa ka haji sa Islam dinhi sa Lamitan City, Basilan. Wala pay natukoy nga suspect ang kapulisan sa kamatayon ni Haji Jimmy Talamon Tubo nga gipusil sa wala mailing suspect didto sa boundary sa Gubawan Bridge, Sengal, Lamitan City, Basilan Province niadtong Huwebes, Setyembre 8, 2022. Si Haji Tubo, 59 anyos ug kanhing barangay kagawad sa barangay Lumuton nga sakop ra usab ning lungsod sa Lamitan. Sa inisyal nga investigasyon sa Lamitan PNP, nakasakay ang biktima sa iyang motor padulong sa usa ka meeting aron husayon ni Haji Jimmy ang problema sa iyang pag-umangkon. Apan pag-abot sa Gubawan Bridge, kalit kining gitaparan sa nakamotor nga mga suspetsyado ug gipusil kini sa iyang ulo hinungdan sa iyang kalit nga kamatayon. Kutob karong taknaan, nagaimbestiga pa ang Lamitan Police sa motibo sa kamatayon ni Haji Jimmy ug aron ilhon ang mga suspetsyado. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.